Sa ngalan ng Samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Padayon atong iampo nining atong paghandom sa mahal nga Birhen Maria sa adlawng Sabado ang kalinaw sa tibuok kalibutan ilabi na gyud dinhi sa atong nasod magmabungahon unta ang kinabuhi sa mga matuuhon sa mga mataro nga tao dili ang mga dautan nga mga tao ang mokuyanap ang mga buhat nila. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagi aning pagpamalit sa ato mga slots hatagan unta sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa huna-huna sa pulong o sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamoyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Magampo kita. Ginoo, nagpasidungog kami sa mahimayaong handumanan sa labing mahal nga Birhen Maria. Nagampo kami itugot nga gumikan sa iyang pangamuyo alang kanamo, mahimo kaming takos pagdawat sa kapuno sa imong mga grasya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Mga igsuon, huna-hunaa kun kinsa kamo kaniadto sa pagtawag sa Dios kaninyo. Pipilara kaninyo ang maalamon o gamhanan o tinamod sa katilingban, sumala sa tawhanong pangisip. Gituyo pagpili sa Dios ang giisip sa mga tao nga walay kapuslanan, aron pagpakaulaw sa mga maalamon, o gipili niya kadtong giisip nga huyang, aron pagpakaulaw sa mga taong gamhanan. Gipili niya ang mga sinalikway o tinamay, o gipikawalay bili sa mga tao, aron pagpaila nga walay bili ang giisip nga hinungdanon sa mga tao, aron wala gayoy makapagarbo sa atubangan sa Dios kang Kristo Jesus o gihimo niya si Kristo nga atong kaalam. Pinaagi kaniya nahimo kitang matarong atubangan sa Dios ug kita nahimong balaang katawhan niya o gihatagan kita niyag kagawasan. Busa, sumala sa giingon sa kasulatan, ang buot magpagarbo, kinahanglan magpagarbo sa mga butang nga nahimo sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiya. Bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiya. Bulahan ang nasud kansang Dios mao ang Ginoo. Ang katawhan nga iyang gipili alang sa iyang kaugalingong kabilin. Gikan sa langit midungaw ang Ginoo, o gitan-aw niya ang tanang katawhan. Bulan ang katawhan nga gipilit sa Ginoo aron maiya. Tan-awang mga mata sa Ginoo, gatan-aw kanila nga mahadlokon kaniya. Kanila nga nagalaom sa iyang kaayo, aron pagluwas kanila sa kamatayon, ug pag-amping kanila sa panahon sa tinggutom. Bulan ang katawhan nga gipilit sa Ginoo aron maiya. Ang atong kalag nagapaabot sa Ginoo, nga mao ang atong hinabang ug atong taming. Kay diha kaniya nalipay ang atong mga kasing-kasing, ug nagasalig kita sa iyang balaan nga ngalan. Bulan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Mayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus misugilo niining sambingay ngadto sa iyang mga tinun-an. Sama kini sa usa ka tawo nga hapit na mupanaw. Gitawag niya ang iyang mga sulugoon o gipiyalan niya sa iyang katigayunan o gihatagan sila puhunan sumala sa ilang katakos. Ang usa gihatagan niya 5,000 ka pesos, ang usa 2,000 ka pesos, o ang usa pagayod 1,000 ka pesos. Unya mipanaw siya. Ang
sulugoon nga nakadawat og 5,000 ka pisos milakaw dayon og gipatigayon niya ang salapi og nakaganansya siya og 5,000 ka pisos. Ang nakadawat og 2,000 ka pisos nakaganansya 2,000 ka pisos. Apan ang sulugoon nga nakadawat og 1,000 ka pisos milakaw og nagkalot sa yuta og gitaguan niya ang salapi sa iyang agalon. Tapos sa taas nga panahon mipauli ang agalon niadto mga sulugoon og nangayog husay kanila. Ang sulugoon nga nakadawat og 5,000 ka pisos miadto kaniya og mihatag sa laing 5,000 ka pisos. Sir, mingon siya, gihatagan mo ako 5,000 ka pisos, tanawa ani ay laing 5,000 ka pisos nga akong naganansya. Maayo, buutan ka og maayong sulugoon, mingon ang agalon. Sanglit kasaligan ka man sa diyutayng salapi, piyalan ko ikaw sa daghang salapi. Dali, sulod nga ri og ambit sa akong kalipay. Unya misulod ang sulugoon nga nahatagan og 2,000 ka pisos og miingon, Sir, gihatagan mo ako og 2,000 ka pisos. Tanawa ani ay laing 2,000 ka pisos nga akong naganansya. Maayo buutan ka og maayong sulugoon, miingon ang iyang agalon. Sanglit kasaligan ka man sa diyutayng salapi, piyalan ko ikaw sa daghang salapi. Dali sulod nga ri og ambit sa akong kalipay. Unya misulod ang sulugoon nga nakadawat og 1,000 ka pisos og miingon, Sir, nasayod ako nga istrikto ka kaayo, nag-ani ka sa wala mo itanom og naghipos ka sa wala mo ipugas. Nahadlok ako, busa milakaw ako og gitaguan ko ang imong salapi sa ilalom sa yuta. Tanawa, Sir, ania ang imong salapi. Walay hinungdan og tapulan nga sulugoon, miingon ang agalon. Nasayod ka man di ay nga ako nag-ani sa wala ko itanom og naghipos sa wala ko ipugas. Nganong wala mo man ideposito sa bangko ang akong salapi aron mahibalik kini kanako nga may tubo na. Karon kuhaa kaniya ang salapi og ihatag ngadto sa sulugoon nga may 10,000 ka pisos. Kay ang anaay iya hatagan pagdugang og makabaton siyag labaw pa sa iyang gikinahanglan. Apan ang wala gayoy iya bisan pagani ang jutay nga iyaha kuhaon pa gikan kaniya. Og kining walay hinungdan nga sulugoon ilabog ngadto sa gawas nga mangitngit, didto maghilak siya ug magkagot sa iyang ngipon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kung papilion mo, unsa man ilabay mo ngadtos kangitngitan o pasudlon mo sa kalipay sa Ginoo. Pasudlon sa kalipay sa Ginoo. Di mo gustong ilabay? Bisag ako di sa ko gusto, kuyawan. Pero unsa may basihanan sa Ginoo nga makasulod ta sa iyang kalipay, kinahanglan doon natay ikapresentar nga ginansya. Dunay income nga atong mapresentar niya. Di ganita karimit og income, ilabay ta ngadtos gawas. Lingay mong tupad ing nadaghan na kag income.
Pangutan na ba? Daghan kag income. O unsa may basihan niya sa atong income, ang puhunan nga iyang gihatag. O kining puhunan mao ang mga gasa, kining gitawag nato gifts of the Holy Spirit, mga virtues, mga maayong kinaiya, mga maayong hiyas, maayong buhat, sama ng gugma, pasaylo, kaluoy, kamanggihatagon, kaalam, kamapugnanon sa kaugalingon, kahadlok sa Ginoo, kalig-on, ug uban pa. Kung mag-anam gani ni siya og kadaghan ang atong pagbansay niini, mahimo sa tang kanang sana mabungahon o malambuon. Pero wa ganita kabansay aning mga gihatag niya nato sa may mahitabo. Wa tay ginansya. Mao na ang gitagaag 5,000, nakaganansya siya laing 5,000 kay iya man dayong gi patigayon, iyang gi paambit ngadto sa laing mga tao. Ang nakadawat og 2,000, iya sa gyapon gi paambit ngadto sa laing mga tao in terms of business. Ang nakadawat og 1,000, iyang gibuhat, iyang gi lubong sa yuta. Wa gyoy ginansya kay wa man niya gipaambit. Ang resulta, paghatag niya balik ngadto sa tag-iya maong agalon, perting sukua o gilabay siya sa gawas. Unsa may application ani sa atong kinabuhi? Una, mangita kita og okasyon nga atong mapaambit ang mga Diyos-nong hiyas, mga divine virtues. Mangita kita. Ug asa man na nga okasyon din atong mapaambit ang kaning mga virtues sa Ginoo. Unsa man? Kon kita biay-biayon, isalikway, ug daog-daogon. Kana gyud nga mga okasyon mo nang ingon diri ang Ginoo, gipili sa Ginoo ang mga sinalikway, ang mga tao nga giisip nga way kapuslanan sa katilingban. Lingay mong tupad ina okay ra nimo isalikway ka. So kita mahadlok man tag isalikway, mahadlok man tag sawayon, mahadlok man tag daog-daogon. Pero mao day nay okasyon nga atong mapalambo ang mga virtues. So kamo mga asawa, sigihan nagay mog singhag sa inyong bana. Congratulations kay naa kay okasyon sa pagbansay, sa pagkamapasayloon, mapailobon, mapaubsanon, pasensya, pag antos, ana, mo man niya mga virtues nga gihatag sa Ginoo. Nya unsao man na nimo pag-practice kung dunay mga okasyon diin isalikway ka, ibaliwala ka, daog-daogon, isipon nga way bili. Ana ba? Masuko manoon ta. Ang ato na noong napalambo ang hinatag sa yawa ang mga sala. Laing lingi sa imong tupad ina asa may ganansya nimo ron, ginansya sa sala o ginansya sa kaayo. Kita ra ba kusog kitang mo multiply sa sala. Bitan ang ingnon ko, pader gi saway magagmaayo social media, mutubag ka nako, ayaw na lang kay mapun-an niya. Mapun-an ba? Nagsulti na sa nato, nana sa ilain. Sulti na sa ta, nana sa ilain. Mamultiply na noon. May pag maghilom na lang ta. O sakit, ihilak lang. Saon man yung gisaway manggita. Nana. Di ba? Ingnon kang batignaong, ay nalag reklamo, kay mapun-an na noon, mas pisipay na noon.
Maingon ka, unsay bati sa ilong lang nimo, bati ana. Mana mas specify na noon. May pagmuhilom na lang ka. May pagmuingon na lang ka. Bisag bati kog naong, pero nahigugma man ko nimo. Bisag bati kog naong, pero imo kong sawayon, pero gipasaylo gyapon ti ka. Di ba? Bisag imo kong gidaog-daog, pero sundon gyapon ako unsay imong sugo nako. Tumanon gyapon na nako. Bisag naghilak nako, dili gyapon ako usbod ang akong pagtahod o pag-honor nimo. Nindotay. Ginansya dayon ka. Og mauna nga nahimo silang mga dato, nahimo silang mga inila, ang kadtong mga gikuha sa Ginoo nga mga sinalikway sa katilingban. Kay nga naman, nakita mas mga tao nga nag-anam og tubo ang ilang mga maayong buhat. Una, pasalamat kita daog-daogo na ta kay sigihan tag daig, sigihan tag honor, sigihan ta og kaning pasidungog, usahay makalimot ta. Matod pa ni San Pablo, mga igsoon, hunahunaa kung kinsa kamo kaniadto. Nya di naman ta makalimot naman ka, labi nagprinsipal na kas eskwelahan. Nya sa una, magbawon lang kag bayabas, kay imong ipamaligya agan iusahin bayabas para na kay kapalit og papel. Nya karon principal na ka, superintendent na ka sa eskwelahan. Basig malimot kag kinsa kas una. Nya kusog na kay ka mga saba sa imong mga teachers. Ana. Di ba? Hinumdumi sa una, mamutos ra kag mangga, mangargara, manguling, mangmakyaw ng gunahon. Nya karon pari na ka, dupa-dupa lang gamay, kwarta dayon. Masing malimot ba ka, kinsa kas una. Nya kinsa may nagpatubo nimo nga maingon ani ka karon, ang nagpili kanimo nga mao ang Ginoo. Ang mga sulugoon nagpabiling sulugoon, hangtod nga sila gitagaag puhunan og nahimo na sad silang mga negosyante. Sulugoon na gito sila. Pero ang naghatag nilang puhunan mao ang ilang agalon. Kita ang Ginoo may atong agalon, tagaan ta niyag puhunan. Nya kanus-ana nato pag ginansyahon, kinahanglan musuroy ta. Di ta mahadlok sama atong nakadawat og sa kalibon, hadlok man. Di ta mahadlok, mo padayon ta pagpaambit sa ato mga maayong hiyas ngadtos mga tao nga usahay og dili man kanunay nagsaway, nagsigi og kaning daog-daog, gasigi og panglibak, gasigi daot nato. Kana gid sila maoy atong mga gitawag og kliyente or customer. Muna si Mama Mary, purti na yung daghana niya kanini ang grasya tungod kay iya mang gipaambit ang tanan. Ang tanan gyud iyang gipaambit way hunong ngadtos mga taong mga buangon o mga kriminal. Ang iyang anak, iyang gihatag ngadto nila. Ilang gidaog-daog, ilang gilatos, hangtod na gyud gibitay sa cross, wa gyud mo balibad ang mahal nga Birhen Maria. Matod pa ni Saint Thomas Aquinas, the cross perfects all virtues. Kana kunong cross ba, mao nay nihingpit sa tanang mga maayong hiyas. Murabag kung mangita kag dako kayong ginansya sa atong mga maayong buhat, pagpalansang sa cross. Nganong subo mo kay mong mga naw? Di yun mo gusto malansang? Lahi kay imong kalipay kung kamaotang mo higugma sa tao nga wa mahigugma nato. Tisting iragod ninyo? O wap amo katisting? Lahi kayo ang kalipay. Ako, usas akong gipasanginlan nganong napari ko tungod kay nakaagi kog daghan kaing pagsaway, daghang pagsalikway og pagdaog-daog niadtong nagserbisyo pa ko didto sa simbahan sa Guadalupe. Tungod lagi kay ubos kayo
Sukat pagin sa una, katong eskwela pa ko, naagin ang pangdaog-daog, panginsulto, hangtod na lang nga nag-serve ko simbahan. Kaya din simbahan, may daghang kay mga yawan o batasan. Lingyay mong tupad. Kana, kita nakas mga naong sige, nagsimba, pero mga hinawayon kayo, mga self-righteous kayo, naagina sa simbahan. Di ra sa diha sa mga nanimba, naa sa nas mga pari, apil na ning nagwali, judgmental kaayo, self-righteous kaayo, maurag yung murag haod, naa. Di ra sa nas mga pari, naa sa nas mga madre, mga madre pa imo. Waro sa nas mga madre, naa sa nas mga obispo, mga kardinal, away yun, away. Labaw nas mga politicians, pwerte sang away. Naagina. Sa ito pa, in all places and all sectors, naagi okasyon sa pagginansya. Sa una, kadaghan ko naghilak. Hangtod karon naghilak lang yapon ko. Pero ako ginang gihuptan. Ako gining i-invest ang pasaylo, ang pagpaubos. Nya ako sa usahay, ang akong batasan, maurasay mo pakauaw na ko. Usahay makasinghag ko aning sakristan, kana mga drivers, muhilak in town. Human sa ana, mauwaw sad ko. Makaingon sa ko sa kong kaugalingon, pakauwaw lang kong wali-wali. Nya nga akong batasan, dali man kay kong masuko. Ingon sang Ginoo kana, okasyon na sad na sa pagpaubos. Nga ingon ana ra gid ka. Kana bitang ang atong batasan mismo, moy mo pakauwaw na to. Bantay man na. Ayaw dipinsa. Ayaw dipinsahi, ayaw justify ang kuna nga huyang ka. Nya dawata before sa Ginoo nga parihar sad ka nang imong gikasab-an. Nya masayop sad ta usahay, ako masayop sad. Kinsa bagod nato yung dili masayop. Naong pa lang nato murag nasayop naman ni daan. Sa mo tato batasan murag magdaghan kay sayop, di ba? Ona ang pagdawat, ang pagpaubos. Muna ay kauwaw kita mo dipinsa man, masuko, dipinsa mo na itong cover to the max. Nakas gobyerno, makapangawat yung kas kwarta, makagamit yung kas kwarta, niya imong dipinsahan, samot na noon. Ay nalag dipinsa, may pagmuangkon ka, bitaw, tungod sa akong kalisod, nakapangurakot yung ko, sa prisuhon ka, okay ra. Limpyo kay nga itong nasod siguro. Karon hala tinabunay sa baho nya mo alisbo maginang baho hala tabon na sa tabon hala mga lisbo na sa tabon gyud may oy wala magina ang paginansyaho nato ang mga buhat sa Ginoo nya inig kaginansya na nato maayo mahitabo dayon ang giingon sa tubag nato sa salmo o gisgutan sa salmo bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiya. O kinsa maning mga nabulahan kadtong gipili sa Ginoo unya mituman sa sugo sa Ginoo paginansyaha ang akong mga kinabuhi, ang akong mga hiyas paginansyaha dili ang iya sa yawa. Ayaw paginansyaha ang kasuko, ang ka-judgmental, ang pagka-self-righteous, pagka-self-centered, kanang garbo, ayaw na paginansyaha, kanang kaulag, ayaw na paginansyaha, ang kaputli, ang pagpaubos, ang pagka-manggihatagon, mao'y pa haria. So kamong namalit og mga slots dinhi sa atong parokya, wa pa lang taroy report kay ugma lang tingbo na to. Kamong namalit og slots, congratulations na namoy ginansya kay inyong gipaambit ang inyong kamanggihatagon, ang inyong pagka mahigugmaon sa atong katilingban. Kamong wapa kapalit, ayaw na nag-ilubong sa yuta ang inyong mga kwarta. Ipalit na kay i-multiply na sa Ginoo. Matod pa niya, ang ana ay iya hatagan pagmasdaghan pa. Apan ang wagyoy iya, bisan ang jutay nga anaa kaniya, kuhaon pa. Mura naman umog na nga guol, manindog na ta. Mga igsoon,
diha sa pagampo uban sa mahal nga Birhen Maria, masaligon kitang moingon ngadto sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pagampo. Ginoo, pamatia ang among pagampo. Nga ang simbahan sa kanunay mogamit sa daghan ug nagkadaiyang mga gasa sa iyang mga ginsakpan alang sa pagpakuyanap sa maayong balita, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pagampo. Nga ang mga pangulo sa gobyerno mutahod sa laraw sa Dios, pinaagi sa pagpanalipod o pagpalambo sa ginamithing kabuhatan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pagampo. Nga ang tanang tao makaambit sa mga kahinguhaan sa kalibutan, ug ang matag usa magtinabangay pagkabot sa tawhanon ug ekonomikanhong tingusbawan sa atong nasod, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pagampo. Nga ang mga doktor ug ang mga nurse ug sila nga nag-ugmad alang sa kahimsog sa panglawas, mogamit sa ilang mga gasa pagdala sa gugma o kaluoy ni Kristo ngadto sa mga kabos, mga nagmingaw, mga masakiton ug mga binilanggo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pagampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pagampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pagampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pagampo. Nga ang pahulay nga dayon mahatag ngadto sa atong kaparyentihan ug mga kahigalaan nga nangamatay na diha kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pagampo. Langit nun og mahigugmaong Amahan, dawata ang among mga pagampo nga gituboy namo nganha kanimo dihas gugmag pagtuo sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Take and receive, O Lord, my liberty. Take all my will, my mind, my memory. All that I have, you have given all to me. Now I return it to be governed by your will. Just say the word to me, at once I will obey. Your love is wealth enough for me, or else will I forgo. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyo santos sa simbahan. Kami nga naglipay tungod sa pangilin sa inahan sa imong anak, naghalad kanimo Ginoo sa mga gasa sa pagdaig, itugot nga makadangat kami sa kaluwasan nga dayon,
pinaagi ni ining pagbinayluay sa mga halad. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maasa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Ug nga magadayeg kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa paghandom sa Bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Jesucristo ang among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daykon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang among gihandom karon ug kadto sa wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose, ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang ingharian, ang kahugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maanaa sa kanino. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay ng kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag.
Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Maghimaya ka, puno ka sa grasya. Ang Ginoo Diyos, nga nakanimo, bulahan ka sa mga babae at tanan. Pupulahan ng bunga sa tiyan mo kasi Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo mo kami, mga makasasala, karunong sa hatak na sa kamatayon, karunong sa hatak na sa kamatayon. Magampo kita. Ginoo, human na namo makalawat ang langitnong sakramento, mahimo unta kaming takos sa pagtambong sa bangkete sa langit. Kami nga ubag pagtahod, nagapasidungog sa handumanan sa mahal nga Birhen Maria. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagkamabungahon or ang pagginansya nga ato lang buhaton, ato gyong ipaambit ang mga hiyas nga Diosnon sa panahon nga kita hatagan og mga pagsulay, kasakit, pagsalikway o pagdaog-daog. Di ta magsigreklamo, ato na hinoong i-invest ang atong mga maayong hiyas. Salamat sa nagsigig palit na tog slots, bisag wa pataroy update, padayon tang mamalit aning atong SBF dag nga tag 500 pesos per slot. Nya naasad ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge. Napatay mga around 23,000 ka mga slots nga available para ni sa atong pagtiwas og bayad sa atong mga contractors sa atong kumbento. Ang atong kumbento karon hapit na mahuman ang elevator o niya napasad tayo gipang retouch o mag-install pa ta diha sa katong IFDAS, mamalit patag mga fire extinguisher o mahuman na siya o na pagid ma-fully operative ang atong kumbento. Ang sa kusina sad ato pasang ipang-install ang mga gamit na dito ang atong mga burner o mga outlets o uban pa pero napay i-fix nato. O gamay na lang jud kay kuwang. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.
kami